Naghanag ko sa lansaw. Buti oh. Pero ulahi oh. Ano ikan? Sikihor. Ano yung mga sulod ng kuan? Guyod lang. Wala manugay na. Gasugar nagpayo dito. Ano ba? Wala yung mga gasakay ng mga pambot. Na. Ga-drive? Natulog. Guid nagpambot. Barak lansa. Yeah. Na. Ito nga. Siktak na. Na. Ito nga. Graba. Drag ka ba? Cute ka? Pero okay na. Okay na ni. Sure man ang isda. Siktak pa? Ayun na. Kaya babali mo reel. Hindi na, luya mo ko kanina. Babali mo reel. Hindi na, okay na ni. Ang reel mo bali? Kasi reel? Reel ka na yung Arad. Dili, GOFISH man. Try na itong GOFISH. Unsay power sa GOFISH. Igo di ay sa kamera. Hapit na ba na malubat to? Kurug-kurug yun siya ba? Kuan man eh. Jumpis di ba? Awaya. Ang nakanindot ani nga depth, wata kabalo unsay mga isda. Jumpis, kuan ganing ganso. Long nose, naran. Ganso para sure. Long nose. Nakamax mo dai ko. Puot akong drag. Drag ito gamay. Ganina. Sintakpon ko pa. Natagam na po itong yellowfin. Bantay ka, di makita sa kwan. Desa. Ano to ni? Agay. Agay ko na. Sige na. Ganso diri sa akong kapal. Ako ganso ano. Ano lang? Ana. Ako ragyog nindot kay natas mabaw. Sintak, buntog maayo ah. Ganso ni mo pang yellowfin ra ba na o? Dugso, African pampan o. Kaning nga spot. Almaco jack, pero dili ni Almaco jack. Unsa pa may mga kasi bluefin trap, hindi mga ito ra. Long nose pero Bukalisan? dah, nakalisan, nakajutang. Kajutang. Bukalisan na kuan. Almaco jack. Ha? Kajutang. Ahak, nakabuhi. Kuha na lang, ikog kuha. Ni slide siya hang kuan. Naikog ra. Ang kubit ba na ikog? Manang Dili turo, nasamad na siya. Niagi siyang lawas. sa imong ganso re. Dili oy, wala na ako nagansuan. Wala ko kaganso. Wala ko nakaganso. Almaco jack. Yeah.